Anak ko na tukuro ang among mansyon ni Dagano. Gusto kong gihagim na kita. Pero nigsul sa mga tao ninyo sa santo ninyo. Makita gid na among mansyon nga nagbuntaw. Gusto ko mabuhat na yun sa labing daling panahon. Kaya magminyo na Miss Dagami. Anak, Layla, karito good. Magsul kita. Gusto ba itong istoryahan? Pinang ka makakunin mo. Sa digid ka makabalibad na ako. Oh, sure. Nang balibalan naman ka. Kini ako mga paningkamot. Alang raman ninyo nga ako mga anak. Naaraman din. Well, alam di ko makulisyon na sa buwan. Ihatag na ako nga akong ipangayo. Ito mo naman. Huwag mo kanitingog diha. Gusto mo pagkaro. Kaya ang engineer ba nga ako babuhatin sa among mansyon? Si Engineer Mario ra ba? Ang higaling Dagami. Kining, iha. Kining, sabutan taon na nigmaayo, ha? Karon di ay. Di ba sabot naman eh? Ano man di ay? Mubalibad pa ka na ako? Dili sa ingon, ana, iha. Kuan, kining ba matiao na ako? Ma, imo gani kong balibaran, may ubos gid ko nimo. Ug di na gid ko mapakita nimo hangtod sa hangtod. Kining iha, pamatian ako maayo. Kining maong yuta, wag kang mabalhin sa kungan. Tapos sanaan sa akong bana. Kang kundrado. Pues, namatay naman to. Kaya ikaw may asawa, imo na ni. Kuan iha, kining. Una-unaan ko na ni maayo. Di na ako gusto dagang paghuna-huna. Gusto kong mahitabo na ni Mama. Uy, dagang huna-huna, uy. Buhatan sa labing daling panahon. Pag di ta magkagubot.